payag ni tatay, nanay sa loob. Tapos gamay na lay kulang para mahuman ang dingding. Karon mga katimtabang, di na gyud madala og duk-duk da, di na gyud magpanday kay di na gyud makita ang langsang. Muli na gyud kay alas 6:30 na. Balik ra ta og maapuhon mga katimtabang ha kay gabi na kay ningog ng mga mananap po. Karon day nga adlaw ang ikaduha nga adlaw sa pagpanday aning balay ni tatay. So karon ipakita na to kay mao na siya gi sugda na og taod og kwan. Isugda na gyud taod og sin ba. Then dali ra man basta na anay kuan. Dingdingan na din niya dayon nagkulang dai mi sa kahoy. Og kanang pinulik board ganina dito na mi sa lungsod nagpalit ni og dugang og kahoy nga lubi mga 2x2 ang kulang dayon pinulik board kay si arm gud ni tatay sa taas ra nato ibutang para si tatay dili na magnaog-naog ba nara sa uyon ra sa balay nara gis taas yang CR bisag gamay lang basta di na siya magnaog-naog dayon karon kay udto na pod maniudto na pod mi kay udto na ba nya kaning materials good lagi kani ang wala ani pintal na lang kay ato yung pintalan ning kuan ni tatay kay para nindot gyud kayo atong pintalan iyang balay para gwapa jud kay ang balay ba daghang kay salamat mama sa mga nagpadala og kwarta daghang kay salamat nagkahuman aning balay ni tatay atong groceryhan si tatay daghanon na to og napagi kwarta daghanon to bugas dayon og napagi sobra binla na to sa tatay cash para na siya gustong paliton na siya magamit nga kwarta. Plano amin palitan nato nig mga solar ba? Solar then drum. Butangan nato nig drum kay ang tubig. Sama nangutana day namo ko tinangutana og nabay linya diri sa tubig. Ang tubig tuwaran sa kalsada day nangutana ko dito gahapon. Dili nakasaka diri ang tubig kay medyo taas naman ni diri. So atong kuanan sa tatay diri og saluran sa tubig kay ug muulan. Palitan nato drum katong dako. Mga libo mo to kapin para makuan din. Ang CR mo na ni CR. Dari ang kuan ni tatay. Dara mga katimtabang kini may septic tank diri ni tatay pero ang iyang CR gid naragid sa taas sa balay pero kaning tubuha. Dari ra ang CR ni tatay. Dari. Para dili na siya magnaog-naog okay kayo. Kini sin na lang, taplakag sin tapos dingding. Dan atong pintalan. Daghang kay salamat mama. Kay karon maniudto sa mi kay naluto ra pud among sinugba. Yan, mag-update lang ko unya. Intag di muulan karon kay nagdag-on na pud. Daghang kay salamat ma'am. Ngaon sa ta, ngaon sa miha kay diri ra man gud mi hikay-hikay, diri ra mi ga lungag, sugba kay aron dili na manguli-uli ba. Palit ra mig bugas dayon. Palit ra mig isda kaning isda good na mo kay ni. Ada tinungutana og dili ba ni siya kuan sa landslide. Walay problema sa landslide kay kining bukira diri gamay ra mo ni buntod ra gamay ba. Ang dako mo gud nito sa ibabaw layo. Dari gamay ra ni siya din kani buntod ni siya. Dito sa ubos ana kay basakan man na diha ubos na wala naman po na diha kini ra man buntod gamay. Skeleto na siya din. Palitan nato sa tatay og katre gyud sigurado katre gyud. Tapos abuhan banggira gamay ana ra gud simple lagi kay siya. Daghang salamat ma'am ha. Sir. Daghang salamat sa mga nagpadala. Wa pa na humagkaon ning ulan na. No. Luwin taon kay natong mga kauban kay kusog na kay ulan. Sila kaon pa gipanggutom. Gutom na mga kaming tabang. Dala nyo na diri yung kan. Sayo kay ulan. Udto pa lang ning ulan na. Ulan na pod. Kayo kay ulan. Amay mong butang gabas. Parehan ni siya gahapon nga mo na pong gitaklap diri o kay mo pa man na tauri og sin gyud kay ang ulan sayo kayo. Udto pa lang ulan na. Pero ang panday sige ra pag gabas bisa ga ulan na tro. Mubalik pa may gutrog mahayag kay napay kulang nga materialis ba. May panday na to. Unsa may kulang gyud? Ang kulang gyud ang kahoy o ang plywood. Semento dok sako. Duha ka sako dahil langsang. Langsang ko dos para sa salog. Karon mubalik kami og mahayag kay napay kulang nga material. Undang ng ulan nya. Padayon na pud dukdok ka diri sila og mga panday saka ra sugot. Ayun na lang. Ayun na silong na kay ulan. So karon mga tibtabang adto sa migmahayag kay palit kami kulang nga material kay langsang kami turon kayo. Daghang salamat. Okay pa? Gi-jogging ko na paingon re. Gi-jogging yan Gi-joggan mo na god. Gangak ang
hangak kita ning akong badi-badi. Jogging ron. Namalit man gud mi og kuan mga katimtabang sa kuan kay kulang lang yung kahoy kini oh. Kay mga kahoya. Palit mo mga 2x2 kay gikulang gyud ang kahoy. Ya karon update karon na tauran na gid og sin. Dayon ug muulan ni karong utro, wala na. Na mi kapasilungan. Purma lagi siya. Daghang kay salamat ha mga katimtabang. Daghang kay salamat gyud sa samot sa mga nagpadalag kwarta, sa mga nag-share sa video, nag-like, nag-comment. Dako kay nagtabang kay para makita pa ang ato ang video sa mga tao nga andam pud mo tabang yung tao ni tatay. Daghang kay salamat. Grabe ni akong membro sa Team Tabang. Sabre ko igtiyan. Pati abtika kayo mo hakot og kanoy. Oh. Tama. Okay. Oh. Nagpalit mo gud utro mga Team Tabang og pinulik og kanang plywood kay ang pinulik diri sa pantawan ni tatay salog ang septic tank pod magbutang ta diha drum saluran aning tubig aning sin ug muulan para na i-stock sa tatay tubig diha nga magamit-gamit niya. Atong update sa payag ni tatay natauran na natog sin. Katim Tabang na kay salamat sa inyo. Karon nagsunod na gyasikaso nila. Kining salog human ani salog dingding na dayon. Purma na gid daghang kay salamat ha mga Katim Tabang, balik-balik pa salamat sa naghatag og kwarta kay lagi balik-balik ug ako ra gid ani dili ko kapahimo og balay ni tatay. Ay salamat yun. Ginoo nay bahala mo sukli sa inyo ma'am sir ha. Ginoo nay bahala sa inyong kamaayo. Ang payag ni tatay nanay salog tapos gamay na lay kulang para mahuman ang dingding. Ay karong taon-taon manggupod manguli na mi kay hapit na alas 6. Mao na kuan ni tatay raw. Kantawan ninyo. Mao na siya. Dayon si tatay atong gimuan og kanang banggira, abuhan sa gamay pero importante di na siya magnaog dayon. Ang yang CR naa ra pud sa sulod para sa tatay ug mag-CR. Di na siya munaog. Dayon dari nga side butangan nato bangko para maglingkod-lingkod sa tatay. Ang tawlantaw dito sa ubos sa karsada okay kayo. Apit na ginaman gamay na lang kayo. Kuan, ugma ni humana na ni. Kuanalman, gamay na lang kulang ang dingding. Ma ato ning sirado. Dahil humanon to ditong CR dito, alam itong masahan itong CR nga dito nga gamay. Daghang kay salamat ha sa mga nagpadala og kwarta nga para matukod ning pangandoy ni tatay nga balay. Nagpadala og kwarta, daghang kay salamat. Dahil sa magpadala pa lang, daghang kay salamat kay mo lagi si tatay napagi kwarta ta. Nag na ni tatay diri atong binlan og bugas, grocery. Dahil napagi sobra atong binlan og cash din para napoy kwarta si tatay ba. Wah, ngit-ngit na. Sugod nagkangit-ngit yun. Kaya ang oras karon alas 6 na gyud ang oras. Para ugma sigurado na gyud nga mahuman eh. Kaya mo gini dali-dali nigmayo para mahuman lang. Kining imabaw ani kani bintana ni. Kani imabaw stick ra tong ibutang ana rihas ra para lapos-lapos rang hangin ba. Hindi mainitan si tatay. Padayon lang gyapon kay aron pero di na gyud makitang langsang. Uli na gyud mo ani. Kay salamat ha mga Katim Tabang. Di na gyud mapugngan, ngit-ngit na gyud kayo. Maglisod na gyud tagnaog dito ron kay ang dalan pandol ata dito. Ngit-ngit na gyud kayo. So karon mga Katim Tabang, di na gyud madala og dok-dok da, di na gyud madagpanday kay di na gyud makitang langsang. Muli na gyud kay alas 6:30 na. Balik ra ta og maapuhon mga Katim Tabang ha kay gabi na kay ningog ng mga mananap oh. Ibanatan dito na mo kayo mahuman dayon ugma ni sigurado human na ni. Daghang kay salamat ha mga Katim Tabang, ma'am sir, daghang kay salamat sa mga nagpadalag kwarta, daghang kay salamat ma'am ha. Ang Ginoo nagay bahala sa inyo ma'am. Kay ugma ni ma'am, human na gining balay ni tatay ito. Yung pangandoy nga balay ugma na ana gid. Daghang kay salamat. Diri na kita kutob ha kay naningog ng mga gangis sa mga gangis eh. Diri ta kutob, daghang kay salamat pauli nami. Babayan. Yes.